come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Karon mao ang katapusang adlaw sa tuig 2024. Matapos gyud ang tuig. Nga ang nagsigisag simba matapos ra gyud. Ing na okay na kag matapos, ing na imong tupad na okay ra kag matapos. Atong iampo nga unta ang atong kalibutan makaamgo nga doon nagyoy katapusan ang tanan aron dili ta magpatuyang sa paghigugma o pagpaningkamot na anhi ra gid ta sa kalibutan. Iampo nato ang ato mga leaders na iapil sa ilang agenda ang katapusan sa atong kinabuhi aron maoy mo pahimo natong mapaubsanon sa pagdawat sa atong isig katao. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa ilang mga pagpamalit ani ato mga slots hatagan untas kalig-on o ka mapaubsanon aron sila mahimong malipayon o balaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug tunhay nga Dios diha sa pagkatao sa imong anak, ang among relihiyon nagsugod ug natuman sa hingpit. Tabangi kami sa pag-ambit sa kinabuhi ni Kristo, kay siya man ang kaluwasan sa katawhan. Siya ang buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Gisugin na kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo ug aniya na karon ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok, busa namulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron maila gayud nga sila dili kauban nato. Apan gibubuan na kamo ni Kristo sa Espiritu Santo, busa nasayod kamong tanan sa kamatuoran.
Gisulatan ko kamo, dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran, kundili tungod kay nasayod kamo niini, ug nahibalo nga walay bakak nga magikan sa kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagsadya langit ug yuta, pagsadya langit ug yuta, awiti ang Ginoo og bag-ong awit, awiti ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Pagsadya langit ug yuta, paglipay mga langit ug pagsadya yuta, palanugang dagat ug ang nagpuno niini, pagsadya mga kapatagan ug ang tanan nga anaa kanila, unya manlukso sa kalipay ang tanang mga kahoy sa kalasangan at tubangan sa Ginoo. Pagsadya langit ug yuta, ang Ginoo miabot siya aron pagmando sa yuta. Magmando siya sa kalibutan uban sa katarong, ug sa katawhan uban sa iyang kamakanunayon. Pagsadya langit ug yuta, Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios.
Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Ang pulong dinhina sa kalibutan, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinoon may midawat o mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao og nipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang katapusan sa kalibutan, mga igsoon, matud pa sa unang pagbasa, hapit na gyud moabot. Ug unsa may katapusang timailhan nga ang Ginoo mutapos na sa kalibutan, kay mangabot na kuno ang mga kaaway ni Kristo. Ug kinsa man gyud tinuod nga kaaway ni Kristo, kanang mubiya sa pundok ni Kristo. Kana bang ang mga magtotoo karon musalikway nas Ginoo ikasunod adlaw? Pasabot, wa na gimutuos Ginoo, kay ang magtotoo mismo mao na may mubiya as pagtuo. Okay lang nang wap amutuo ni Kristo. Kana bang wala pagid ni tuo ni Kristo ba? Kay ang atong tawgon tawag nato nila mga pagano, niya ang atong misyon nga ato silang sangyawan ni Kristo. Ang tinuod yung kaaway, kana yung nituo siya karon nya ini kaugma mo deny ni Kristo. Lingiyay mong tupad ina wa pagyud ka makasuway og sa likway ni Kristo. Nawa ka kasuway. Ay, pupariharan ta. Ingkakuan man pader, dili man sad permanente kay mosalikway sa ko karon ikaugma magbasol man sad ko kana madadara na siya. Kana gyud mapermanente na gyud. Ngano bang permanente na ba? Nya unsa may permanente? Kana bang dunatay sala nga ato nagyong ipaglalaban, atong dipinsahan, atong panalipdan. Nya masuko gyud ta kun hinganlan ang atong sala. Mao na nay gitawag og mahimo natang kaaway ni Kristo, kay ang sala man mo iyang kaaway.
Gilaing lingi sa imong tupad ina dili ka masuko og nganlag bakakon. Ina kano. Na di ka masuko nganlan kag bakakon. Oy kanang pagpamakak lang daan. Ato ginang batasan unyag nganlan tag bakakon masuko. Ato man ang batasan. Kinsa ninyo din hibi sugod adtong January 1, 2024 hangtod karon wa gyud ka pamakak ta sa kamot. Sige. Oh, unyag nganlan kag bakakon masuko. Nga ato mo nang batasan. Naong pa lang nimo, namakak na kadaghanan na to, namakak na. Kana ding imong kiskisan, imong kilay niya, badlisan, haron ingnong baga kag kilay niya, badlis na lang di ay. Pamakak ba na? Di ba? Kana ding imong buhok, giuban na, niya imo pag yung kuluran, aron mo itom. Pamakak, mangyapo na. Ginagmay pa lang tingali. Kana ding lalaki ka, unya magpakababay, gyud imong aksyon, magkiay-kiay sa ka, pamakak yapon. Babae ka, unya magpinamatso-matso ka, pulo-pulo pa ka diab, niya padako-dako pa ka stingog, munas ginhawa ni mong padako-dako stingog. Pamakakyapon, niya pare, mag-inulitaw. Unsa man na? Unsa man na? Pare ba, mag-inulitaw, unsa man na? Nagpakatotoo. Okay, ulitaw, magimi. Unsa man day, miminyo day mi. Ang kuyaw ko ng pari na anay gimintin nga iyang adtoon mura na sa siyag minyo kana mao nay tinuod nga pamakaks pari doon na nay gimintin nga mga anak doon na nay gimintin nga mga kabit adi ba na kabit uyab nya isipon yang murag asawa kana pamakak mao na ang pagpuyo sa kamatuoran mao nay atong number 1 nga ipaglalaban. Matod pa ni San Juan, nasayod na mo sa kamatuoran, puy ang kamatuoran. Tanan nga klasis kamatuoran, atong puyan. Nakaroon, oso na kayo nang gitawag og fake news. Hasta ako din magwali ko, na asay mo comment, fake news man na, pader. Hilig kita ng fake news. Nga naman, tungod sa social media, dali kita makahimog mga fake news. Pero ang atong konsensya, mo'y mutugan nato, fake news ba ni? O good news? Or tinuod nga balita? Kanang moingon tang, grabe na ang kalisod sa atong nasod. Daghan na kaing naglisod karon financially and morally and socially. Fake news o good news o true news. Lingi lang diya sa imong tupad. Inawa ka maglisod. Inawa ka maglisod o bayad sa imong utang. Ngutang na ba imong tupad? Dugay na nang naglisod eh. Dugay na naglisod. Nya, spiritual eh. Wadi ta maglisod spiritual eh. Sayong na kayo na ilhon ang kanang spiritual nga kalisod. Daghan ang nagbinungulay. Daghan ang nag-away. Mga silingan. Mga office mates. Mga classmates. Di ba? Hasta pagani mga church mates. Dini de simbahan daghang nag-away dinhi mga organisasyon kasagaran ra ba mahitabo ang away inighumag celebrate sa pista nag-celebrate og pista aron kunuhay mo alegre nya masuod sa santos ang resulta na nag-away nag-celebrate og mga activities sama anang sa mga batanon World Youth Day aron kunuhay ma-strengthen ang ilang relasyon inighuman sa World Youth Day nag-away nangundang pang-uban na faction na hinuon nag-celebrate og reunion ang mga classmate mga kabatchmate sa high school paghumag reunion
nag-away na hinoon ang mga organizers pagyod. Duha na noon kabuk ilang reunions ig sunod tuig. Reunion A, Reunion B. Nag-away na. Tungod na spiritual crisis. O kung sa may hinungdan, wa mo ilas kamatuoran. O kung sa may kamatuoran, tungod ang kamatuoran di ay why nabuhat bisan unsa nga dili pinaagi sa pulong o kining maong pulong sa Dios na himong tao nga mao si Hesus. Nga kung dili na ta maminaw sa pulong sa Dios, wa na ta dihas kamatuoran. Daghan kay nato mo claim nga dili ang kalibutan dili binuhat sa Ginoo. Why Ginoo? This is simply nature's creation. Nature. Mao na. Why Ginoo? Natural kina. Mao ginay nature. Ato ra ginay inong nature. O sige. Imo sad na. Nature. Lingay mong tupad na mutuo jud ka nga naay Ginoo. Mutuo yun. Nga mo ingon gani siya, mura biyasad kog nagduda. Kaya naapay Ginoo, niya ang Ginoo buutan, ang Ginoo mahigugmaon, ngano man sige man kog ampo niya, nga mawa taning akong sakit, wa man jud ko maayo, nga nagtinarong man tako. Nagsige man kog ampo nga, maarang-arang unta kong kahimtang, naputos naman ang kos utang, 40 namang utang daghana. Nagsigi kog ampo og paningkamot sa paghigugma sa ako mga silingan, sigihan manong ko nilaglibak. Daoto naman hinoon ko. Nagsigi kog pailob aning akong bana nga porting bisyusuha, kulataho naman hinoon ko. Ug naa pag Ginoo nganong iya maning gitugot nga siya unta God of love, God of justice, God of truth, God of kindness. Di ba? Almighty, nothing is impossible with Him. Ngano mura mag-imposible na ni akong naagian? Ana, sakto ba? Nganog naapay Ginoo, nganong wap amang ginay mahurot o kahalin atong slat. Nga porti naman ginakong luhod-luhod anib sige kog ampo ni San Vicente Ferrer nga daghan untang mamalit natapos na malang tuig wa mangyapom hurot ug naap lagi Ginoo may nana ba nga karon may nang masayod ka tan-awa si Kristo na tao sa pasungan nitubo nga kabus kaayo wa gani ka eskwela. Pero ni-claim siya, nga anak yung kus Ginoo. Ako ang Diyos nga nagpakatao. Ako ang manluluwas nga gikan sa Amahan. Nanaog ko gikan sa langit, padong dinhi. Ako ang gihisgutan nga pinaagi kanako nahimo ang tanan. Pero ang gipuy-an, payag-payag ra. Didto gipanganak sa balay sa mga hayop. Wa ka eskwela, wa gani hapit kaon, 40 ka adlaw, 40 ka gabi, wa mo kaon. Unya, gilansang sa krus, wa manaog sa krus, namatay, gilubong pagyod. Unsa man na? Unsa man na siya? Hoy. Unsa ba na ba? Timaan ba na nga naay Diyos? Tubag. Kusga. Ato maginang gibutang daluyo, naagi na sentro sa tong altar, gilansang sa cross. Timaan na nga naay Diyos. Hinay kay timaan. Nakaroon kay mao man ka na timaan. Mao man ka na ang Dios nga nagpakatao ni tuo man katana sundo na nato.
ng sundon. O kinsa tong musunod ana makasinati nga naa gid ay Dios. Si San Lorenzo Ruiz niingon siya, bisan pagtagaan kog 1,000 ka kinabuhi, balik-baliko na kog halad niining paagiha, magpatorture siya og 1,000 times. Nga naman 14 nindutas iyang gibati sa dihang gitorture siya. Nga na-feel niya nga nahiusa siya sa Dios nga gipatay sa cross. Ang tanang mga martyrs lipay kay sila nagpasalamat sa Ginoo sa dihang gitorture na sila. Ginoo, salamat niining great opportunity nga nakaambit mis imong kasakit sa cross. Pasabot di mga igsoon, kining tinuod nga Dios dinhis kalibutan mibuntog sa kasakit, pinaagis pagpasakit. Nibuntog sa kamatayon, pinaagi sa pagpakamatay. Kay ang tinuod nga manluluwas, muadto gina siya sa lugar diin tua ang luwasonon. Nya kitang tanan nangamatay man ta sa sala, ni adto sad siya sa kamatayon. Para gud anang naima tabunan dito sa ilawom sa yuta anang mga landslide. Unsa may buhaton sa mga rescuers, maglantaw ras layo, gawas diha, diyan nami, gawas diha, mo ana day. Unsa may buhaton sa mga rescuers, musod ngadto sa ilawom sa yuta, morisgo, og naa day tao diha nga naanod na, moingon ka, ngari, tabuk ngari, amo kang dawaton. Unsa may buhaton sa mga rescuers, moambak sa tubig. Sige, lingya imong tupad, ing naandam na kang moambak aron imo kong luwason. Ing na kuno, naandam ka, moambak. Mao na, mga asawa, kung ang inyong bana na biktima ng kabit-kabit, tuan as kabit, kuyugi dito sa kabit, dito siya luwasa. Kung ang imong bana manamparos na nimo tungod anang iyang kaanimal, kusog na kay mangulata, pagpakulata aron diha niya ng iyang pagkahingulata, anha nimo siya luwason. Kung ang ato mga tao wa nay mga balay, kitang dunay balay, mangadto ta sa ilang lugar nga way balay. Pasabot dad-i ditog balay, himuig balay, mo nang gahimo tarog si TUMM. Ni gasto tag 100 pesos atong si TUMM aron maka duol tas dunay balay. Ang magmuduol ka dito aron mga saba nila nga nung wa mo'y balay, pagdag materialis para sa ilang itukod og balay, duol dito. Dili kay magsigir tag ingon na paghimo dag balay, unsa may akong ihimo, palit og slot. Ana, ako sad nga naluoy nga ang ato mga kabos nga igsuon way gikaon, ang magsigi kog pakauwag baligyag slot aron makapalit tag mga pagkaon para ihatag sa atong mga kaigsuonan. Mao sa na akong buhaton isip pare, wa man ko'y kwarta din anang inyong kolekta, minus man na, pun ana tog slot. Nga ikaw sad ganaa sa ekstrang kwarta, puy ang kamatuoran. Nganong magsige man kag ingon nga di ko mo palit og slot, nga naa man jud kay kwarta. Pila ra man ang 500 pesos para sa atong SBF dag, pila ra man ang 100 pesos para sa atong Santo Niño's healing gifts. Wa jud kay 600 karong adlaw, na kay 600 wa. Uy, puing kamatuoran, na kay 600 wa. Niya, nusa man ka mo palit. Unyag matapos na. Ha? Nanusa man ka mo palit ba? Unyag matapos. Kanang di nakakaginhawa o napakampalit. Para unsa man ang imong 600? Para ipalit og pagkaon? Dili. Ipalit nag-slot. Itukod na natog balay. Ihimo na nato sa atong pagsaulog ni Santo Niño. Ug ang grasya matod pa diri sa atong ebanghelyo, gikan sa naghingapin niyang grasya
kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gikan na ni Moises, kana bitang balaod nga magtigom gyud para sa imong future, magtigom gyud, balaod man na. Balaod nato ba tawhanon. Pero matod pa dire ang grasya gikan sa Ginoo. Unsa man ang grasya? Kana bang wa tay effort gihatag ra nato. Wa tay effort para ato ng pangayoon, kalinaw, kalipay, kahimsog sa panglawas, kasulbaran sa mga problema nga espirituhanon, sama aning binungulay, sama anang away, gubat, espirituhanon man nga kanang problema. Way kwarta nga makasulbad ana. Wa gyud. Unsa may makasulbad? Grasya. Kanus aman ang grasya mo abot kung kita nagtuman sa sugo sa Ginoo. Unsa may sugo sa Ginoo? Sell everything you have and give it to the poor. That is the final requirement para ang grasya mubaha nganhi nato. Hige lingi ay mong tupad. Ang di mo lingi matapos. Hige ing na sa dili pa matapos ning 2024 mopalit na kog slot ina sa dipan ni matapos ang 2024 palit gyud kog slot. Ana ha, ang mopalit manindog. Mga igsuon, sa pagtapos nato sa tuig, daygo nato ang Dios ug mulaom kita kaniya. Busa mo ingon kita, amahan, panalangini, ug ampingi kami. Amahan, panalangini, ug ampingi kami. Nga ang simbahan, padayong magwali sa malipayong pag-abot ni Jesus, atong manunubos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini, ug ampingi kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno ug mga opisyal, muisip sa pulong sa Dios nga maoy sukaranan ug tumong sa ilang mga paghago, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga pinaagi sa atong buhing pagsaksi, madala nato ang kahayag ni Jesus ngadto kanila kansang kinabuhi na landungan sa sala ug sa kaalaot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga diha sa pag-abot ni Jesus, ang mga masakiton makakitag paglaom ug higpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Nga ang mihalin nga mga matuohon makaambit na sa kahayag sa langit nung himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ug ampingi kami. Mahigugmaong Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga mapaubsano namong gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to you,
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, o Dios tag-iya sa timos nga gugma ug kadait, itugot nga pinaagi ni ining halad, simbaho namo ang imong kahalangdon ingon sa angay, pinaagi usab sa among pag-ambit ni ining misteryo, mahiusa unta kami kanimo ug sa usag-usa, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian, ug busa duyog sa panon sa mga anghel ug mga santos kanimo nagadaig kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigod nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga nasa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Mahatuman ng imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsunay. Hinuluwa, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Christmas is about His glory. Christmas is about His grace. Christmas is a gift of love our Father gave us. More than just another story about the Christmas time and place. Christmas is a time to lift our song of praise. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. God with us, Emmanuel has come. God with us, Emmanuel has come. Magampo kita. Ginoo, ang imong lungsod na buhi sa nagkalain-lain nga hinabang. Himo ang karon og sa umaabot, makadawat kami sa imong kaluoy, aron dinasig sa kalipay, sa mga kaayuhan nga imong gihatag, manlimbasog kami nga masaligon sa pagdangat sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Panalangin sa atong mga petitions and gratitudes o ikhak. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan tuburan sa kinabuhi, grasya ug gahom, gihimo mo kami sa imong larawan ug kasamahan aron moambit sa imong kinabuhi, kalipay ug kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon ug mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga petitions and gratitudes ug sa ilang edad ug kinabuhi. Pinaagi niining edad ko, halad ko o ikhak nga programa niining tuig 2024. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o mga buluhaton karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mahanamo.
Kamanamo na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pag-uot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Himaya, samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon o sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Berhin sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang katapusan. Nya unsa may atong buhaton, ato gyung gamiton ang tanan sumala sa planos Ginoo aron ihatag niya nato ang way katapusang kinabuhi. Ang atong mga slots, bakasyon, unsa na, holidays pa man, so ato lang yang tingbon og announce kon mubalik na sa dangatong mga banking operations kay para mausa nato. Pero padayon tagpalit is BF dag tag 500 pesos og ang atong Santo Niño's Healing Gifts is in HG nga tag 100 pesos. Gamitonon kay na nato sa January para sa atong mga kalihukan sa Santo Niño. Ang Ginoo anaa kaninyo, Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Dapit sa kahimayan, mauray atong nakita ang panagway nga masanagon, bulahan o bulan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumog sa tanang Pasko, magmalipayon. Awit nga halandumog sa tanang Pasko, magmalipayon.